Kaon na tao. Lapit na rot. Kaon. Lami Oy, baso no. Gusto ba? Ay, wey, ayaw ko lang. Tay. Ay. Hindi ka dako. Oh, dako kayo. Abol. Ay, dako. Kadako. Ako. Mauna ni dagan. Dako. Wala, amazing. Mura ko ano kubra usa na ko. Hello mga choy, karon adto mis babaw kay mano mi. Agara mo kuan mi kabuok. 5. Yan na mabilin ani kay na kanon sa kuan babanak ko. Dili kung meron kung. Natay ko yung kari. Muha mi kuan mo choy kanang kasag sa bukid. So tanawan ninyo mga choy among kuha ha. Nabatay makuha to kay El Niño ra baron. So karon diri na magsugod atong adventure hunting crabs. Wait ya. Diduka mo niyo. Ay kuha nang bato. Tukong. Kuha sa ni? Kini ba isod? Mga na itong kuyog. Si Boltam. Si Dandan. Si Dagul. Si shoot mo. Si Michael Jordan. Si Kinetics na dito. Sige ko bide. Pero kita na. Basig mauna ni Dagan. Wala, amazing. Open the. Alam mo naman na love kita. Cute mo pag nagagalit ka. Sige, on down. Tuhan na, nanay usa dito. Oh, ngapa na siya. Sabi si Bubit guys. Si Kinetics. Amazing. Okay, kita pa ako na siya guys. Orange, kulog orange. Ang dagan. Ilubuga din. Di. Agot niya na lagi. Kana usa ka kamot nimo kipabor. Kana. Nakuha na na. Gada pa ni usa diri. Justin. Tara. Orange. Gana. Ito ka na ito na wala. Oy, bola. Asa. Wala din. Darang. Magidang mo ba? Sige. Magidang mo ba? Nagpan? Oo. Ito na dito. Ang dako kayo? Gila po na sa sinilas. Asa? Oo, dako kayo. Asa ang usa? Dakpa. Asa ang usa? Dire? Dara. Ada iko ah. Dara tako kayo. Kinaukba ko na niya. Ano ko? Dire na kinilaw mo siya. Lapan na din. Dako kayo sana drilaw. Oy, kinaw na ni gawas. Dire. Asan to? Tag. Stin. Nada. Ikaw pan? Dara. Yung nadugmok na ba? Burak man. Dara. Muna na pila yung dakpan duha. Tadaw. Solta na yung mga choy. Hubas. Ngani ni choy. Ha? Hubas na diri sa pa. Isa. Gubaw sundag. Kubra? Yung sukula. Tuwa na. Ay, tigbasa lang gul. Yung sukula. Tigo. Dara na kikirig. Pipisti. Gibra. Gibra jud. Ay pinsa ulo.
Mura ko ano kubra usa na ko. Dili na ko bro. Ako kuan. Dili. Bana ko ni. Kuha na ba ko? Hindi. Dara? Kana batok larang ida. Ano na ba? Ano na. Kok sila. Dara. Dara. Nakako. Kapit na dagman gi. Na. Sila amazing. Kana yo. Wala. Tubay ni. Yung nalubog. Tuko. Daan. Ay. Diri. Ara. Nahihiya na yung mga crab sa amin. Sikil ang buang ah. Ang sikil. Naga-orange ang paak. Nagkangkang ah. Ha? Isa? Isong bunot. Oo. Ini trap sa bubul. No. Ahay. Amay hatambol. Sampiyo. Hoy. May grado interviewon, may grado. Ang piyo ba unsa man? Ayo tayo grado. Ha? Hala baki nagkadangog. Ano tago? Kuha siya dako yo. Kuman. Dako yo. Sige. Dasa. Kuha mo dako dong. Ay pinggir na mayo. Ara bul. Kita dah. Naku wow, orange. Saba di kap. Nara dapat. Tago. Nagliho. Depan. Ba. Kuha to. Hinay lang ukab ang hinay lang ukab ang dahon. Ukbal ang dahon ay lang kay hapa. Dakpan na. Nggih. La diri dagan kay gul. Hindi sara ka bukay. Di napana sa mga sagbot. Nalago. Naubog na pagdagan. Ang garo. Kita duha dia oy. Ara. May kamo ko da. Napam ni daghan gud diri to. Kuha na. Smile. Nangidhat man. Di. Nato di ang tago to diri. Bos, aray Diri na, natago na. bos. Aray. Di na maoy. Dako kito. Busog sa. Ga-orange man to. Sige ba? Ay, we, ayo gula, tay. Ay, buwi lang lagi. Kupa ginaw. Ay. Buwi ra lagi. Buwi. Hana na guys. Hana na guys. Wow, amazing. Wani, balik mo ta. Lagi. Kadako. Oh, dero. Dali. Krensya na Dali, bul dero. Bul. Dali kita ko ni. Tapi kalian. Ukbun pemuli mudahan gitu. Udah pada apa? Smile. Mesti na bahit. Bimal. Atay ka. May kay puspus. Usah rasad sa. Dua kadako. Bay na mong kuha. Ipikita ko nung. Ipikita ko nung. Tagpuan. Ay, musang kasag. Kas dandan. Isa. Kas dandan, wala kita lagi.
Mga daon. Sampi na. Wow! Grabe, nadaang ko ano eh. Ganggang na sila. Grabe, daon eh. Ay, sok-sok. Grabe. Ato ka repita Ikaw ang dahon. Ako. Ikaw ang dahon. Takay tunog diya ron. Nyara. May dugo. Ako na nang ginatay. Magalang ko yan. Bulikata. Bulikata. Mga piyo din kay lisod kayo natin sila. Nakukuha na siya. Puro magipak. Ito isa. Hello. Napakaangas. Balik ko na eh. Oh, dako kayo. Abol. Okay guys. Mga choy, tagubkub niya choy. Dako yun. Kuha. Munggula ba ta dako eh? Gamay lagi. Munggul. Daa. Nada pa. Wala mo. Wala. Ha? Gatapok. Dua kamot. Ayo nit, nada sa nit. Gi, ada sa nit. Inyo na dia. Gara duha. Takpan mo dua dong. Dua mo takpan. Ini dia. Ini sih Lubugan habis dia. Donok mo. Aking mo na. Dok mo. Gali. Kulkugon sa jing bagak ko. Aku na gun. Wow, amazing. Kana kayo. Kana ulan na. Ayo dulu. Tara, paslawam ta. Bibikas na. Nit, na dia nit kali magihikap. Ni start tangas. Dito na ko ako kutan. Do, yan na pa usa ni tangas. Katan bibikas. Potol din mo pa akbang kali kan. Di kan po. Murag makuha mo guro ng bato. Kana na dia. Napanidagan dili laom, di ba? Balikon tani lusad. Liyo kadako. Liyo pa. Ala kadako. Ila lumayat na nito. Taga kibi. Ara iya liyo. Hindi pa usa. Dapat usa dia di tangas. Dapat usa diri. Ito. Na corner. Na corner. Nara gilid. Ay tumban ni. Tangas. Kita para lubit. Oh iya. Ini kayo sobrang tuman. Dudugan na. 10 kilo na. Nadako. Bis pato kami. Tunggu. Iso dos. Aman. Gini. Ay dito gini. Dati. Ito wala sito pag wala sito. Ito masok ko. Helicopter. Nakuha mo na siya sa imong pag-ibig. Gi, isud mo na sa sako. Gawin na kami mga choy. Morning kamay. Isudo yatay. Hi guys. Uy piste sige. Abot na may mga choy sa mua. Magluto na may. Lutoon sa namo kay kanon namo. Guys, dara guys sa kuha guys. Pero mong kuha yung choy. Oh, nagkakayo. Pero dapat kayo, dapat kayo maso no. Magluto na ta. Tapuay. So nag-video. Nagtadtad na tayo laman kay luto na nato ato pa nang lapuan para di manglukso igluto. Miti ade.
Tornado. Halo Mike. Siap. Siap. Tim mukbang. Tim bahaw. Go guys. Oh yeah. Luto na. Malas. Masustansya. Napakaangas. Napakaangas. Magmutago na mabudo. Gibahin na. Lami Kaon na tao. Lapit na rot. Kaon. Kaon kay kapoy dako. Guys, kisi-kisi ang bahaw guys. Kisi-kisi guli sudak pun kay kisi-kisi. Grabe mo oo. Tunga pa ako. Oo pa ako lang. Andiyan ron. Tawag na ako. Gini kay daot. Katong gani na kitambok eh. Nawang asawa. Ilang iat siya. Sige ka magtawag na nagkaon pa ko dire. Love sa malab. Tambok yung pan. Kasag sa bukid. Load ka dan? Load na ka? Gimnas niya, di sige mo makaon.